Oh, unsa man? Unsa man? Cash in me. Pila? Cash in mo? Oh, Pila pod? Gismail lang, sir. Kadako ba na? Gismail? Yes, sir. May aming ko andaan, ma'am. Kwarta, ma'am. Sa man eh? Tandaan. Sir. Kasi para ano eh, Jennifer Laude. Yes, sir. 0997-170-4598. Jennifer Laude ay okay man. Kuan. Ambi sang taang kwarta, ma'am, be? Isin sa daan, sir. Ha? Isin daan. Unsa isent daan? Di mo ka pwede mo hatag mo cash in na. Di mo mo hatag og kwarta. Di mo na pwede. Kapila na ko na scam dire. Hatag. Scammer, sir. Wa mo ko na ingon na scammer mo, oy. Ko na ingon na scammer mo. Oh, no. Be, ambis ang kwarta, be. Oh, dalang papel. Unsa mo na ako ng papel? Isin daan. Dili lagi na pwede isin lagi daan. Oh. Ambi na ang kwarta, ma'am, be, kay akong ikuan. Papel, sir. Jennifer Laude 0997-170-4599. Jennifer Laude. Gismail, ne? Sir. Sige, ipaayos na ako, ne. Ambis na ang kwarta, ma'am, be, ma'am. Isin sa daan, sir. Ha? Isin. Hindi mo na pwede isend, ma'am. Kina-scam naman ko diri. Dili, oy. Ambis ang kwarta daan namin. Yan, scammer, sir. Ay, wa mo ko na yung scammer mo, ma'am. Pero isend, ambi na ang kwarta, be. Kay process na to. Ambi daan, be. Papel. Ay, di okay ng papel, pero kinahanglan ang kwarta. Ambis ang kwarta na nyo daan, be. Isin sa daan. Sir. Di mo na pwede lagi, ma'am. Kina-scam na ko. Di na pwede isend daan. Musend ko. Na ako yung Gmail diri sa akong wallet, pero di na pwede na isend diri so. Man, may scammer. Oh. Naging may mga scammer mo. Isend daan, be, ambi, be. Kaya para madali ta, amin na. Isin daan. Isin daan, sir. Di lagi pwede isend lagi daan. No. Saan yung mga... Ambi na, be, dali na. Ambi na. Oh, send na daan. No. Ambi na. Sige na, sino mag-send? Ambi na, be. Sabi, pakita ko daan, be. Kwarta daan, pakita. Okay. Ang kwarta, be, ambi, be. Isend lang daan, sir. Ma'am, dako ka ng Gmail, ma'am. Isend na ko daan. Kuan, eh. Lipat. Man, may scammer. Ay, di man sa ingon na scammer. Ambi, be. Aming kwarta, kay i-process na ko ni dayon. Ambi, be. Aming kwarta, be. Aming kwarta. Ano, papel. Di, unsa ko man ako ng papel. Siyempre mo. Dili, dili. Daghan na nitabuan sa Facebook ba? Kita ko sa video ba? Dili, ambi, be. Kauban siguro mo ato? Sir, may scammer. Ha? Kauban siguro mo ato ba? Itong nag-viral. Aming kwarta daan. Oh, dara. Tawag kurog barangay ron. Ambitaan. Amit ang kwarta daan. Sir. Buang mga tuon yung inyo kumatik. Los ninyo. Scam ako ninyo. Kung barangay, be. Litsi mo mga scammer mo. Scammer mo ba? Scammer mo?